Usa ka inahan ang nagtiyabaw o nagumbangol sa paghila tungod sa gibuhat sa iyang anak nga minor di edad nga babayi. Wala na kini muuli no sa ilahang panimalay. Nakakita na mo ani guys? Luoy kaayo ang inahan nga nagbakho in taon og hila tungod sa gibuhat sa iyahang anak. Tanawan ninyo ni guys. Ibunalan sa katungod kay wa ka natulog sa balay. Nila. Dili ko gusto nga maunsa ka kay wa ko naanal kung asa ka matulog. Igikan mi trabaho ginomonitor ta mo babae man og lalaki basta kompleto ta naa sa sulod. Hindi na ako gani sana balaka to sumama nimo kun ana ra kay ako mabalaka to. Sa kamanal, wala mo gauna-una ko na unsa inyo ginikanan kinangita ninyo. Uno na daw ninyo Andres pa mo. Bata po. Katusi pa mo. Kaunsa di ay mo di ay. Ikaw ang ginakuan na ba kanakuan? Bisag ingon mong uya buha gani ko kabalo nga inis mo nimong inahan. Turo na kuyog-kuyog kag lakian. Di dahol na ano ko nagtarong anbi. Di na mo ginatudlo na ko nimo ba? Di na mo pangandoy na ko nimo ba? Sa tinuod-tuod lang yun an ba? Kabalo ko kung saka o sinipin siya nimo. Lagi nga na ba yun ka? Nagtuwa man na trabaho mi? Ganong tao ko ay! Kayo. Nagpatong-patong akong problema! Huwag ka sagot sa kuha pa. Sakit kayo no, paminawon guys, ang bakho no, ni ining usa ka inahan. Diin, iyahang nakaplagan ang iyahang anak, nga tuan na sa laing panimalay no. Nilayas kini, human kuno niya nabunalan no, tungod kay nagpabuyag. So syempre kitang mga inahan, natural lang gyud na mo disiplina ta sa atong mga anak. Kay dili ta gusto nga ang atong mga anak mahitumpawak sa kalautan or sa kaalautan. O kining usa ka anak nga walay hunahuna, kining usa ka anak nga walay pagbati, kining usa ka anak nga walay konsensya. Gibuhat tanan sa ginikanan. Aron lang mahatagan ug maayong kaugmaon. Ang mga ginikanan nagkadunsingot in tawon ug paningkamot, panarbaho, panginabuhi aron lang mabuhi ang mga anak, aron lang mahatagan sa ilahang mga kinahanglanon, aron lang mahatagan ug maayong kaugmaon. Nganuman anak, nga nag-ingon anak man ka. Usa ko ka inahan ug usa-usab ako ka magtutudlo. Permanente nako nga isulti sa akong mga estudyante nga hatagan ninyo og dili ang matag piso nga gihatag sa ginikanan ninyo. Hatagan ninyo og dili ang kahago nga gibuhat sa inyong ginikanan para ninyo. Matag singot nga matulo sa inyong ginikanan. Dili lalim ang ilang kahago, dili lalim ang ilahang pag-antos. Tungod kay walay ginikanan nga gusto nga ang ilang anak magkalisod-lisod, tanan nga ginikanan nangandoy nga ang ilang anak mahimong successful o malampuson sa ilang mga tinguha.